Hi guys, di ami sa Korean store. First time sa nila ako mga kauban. Hi. Ako mga anak. Pili na mo. Pwede tanan? Ayaw po ng tanan kay wa man tanan kadaog og loto. O gusto mo mamalit? Mao ni ang first nga tindahan nga Korean store diri sa Baybay City Leyte. Mao ba ni? Tinuod ba? Oo. Kung gusto mo pa nga pagwapa, lipstick or mga food, mga hilig og Korean food ay daghan diri oh. Nakapalit naman ko mga last 2 months diri. Pwede kung almond. Mamili mi diri og mga Korean food. Siguro Korean food ra ang ilang pang Ikaw ya. Hi. Dira ang mga gwapa o gwapo. Hello. Mga hilig man og mga K-pop. Pero ang mamalitay dili hilig og K-pop, hilig ba mo K-pop? Ang di. Hilig lang Korean food. Wa god, kuan ra ni kana adventure. Nakapalit ba siya ko diri ako an. Ang sabay, butang sa na imong payong bi. Ato. Oh. Sige pa. Unsa? Free ni. Free. Palit na oy. Peso sa iba. Asa mo? Free. Mga adyo ba kag free? Palitag noodles kay mga unta. Ibutang sana dito. Kung na inyo gipili. Na, inak tagay basket si sir. Kamu tas pili. BTS. Ay man. BTS. Oh, na di ay. Nagikan man taon may nga 2 pieces ikong hapit ta diri Kay dili man makagawas-gawas gun sila. Isa pa man. Ano i-base mo? Kano pa ma'am ay hilig sa chocolates ma'am. Kanang gana ma'am ay katong kuan, lami to. Gana ko no. Kani? Kana. Lami na siya, mild chocolate ra na siya. Gana sila. Isa pa. Kani ang Sabi mo sumani. siya. Coffee na siya. Inom din mo kape. Ayan ang coffee. Bata pa man mo gatas. Oy. Oy. Gatas pa ba mo palit lagi tag noodles. Asa Eh, na? Huwag mong palit. Ikaw kuha. Imo man gusto. Kanang dirihan ka adyo. Unsay ngan ani? Yung pocky. Yupoke. Brag. Kanang pareha ni sa rice cake ana. Tubig lang Rice cake pa na siya. kuan lang ni. Butang na ni water. Pwede ra po itong naakay ko ma'am, microwave o. Pwede Pero di kung wa ka ni ma'am, pwede kawa imo lutoon yun. 160 ml ang tubig. Pero og kuan ra kanang naay microwave. O, butang na naman siya tubig nga 160 ml. Pero i-transfer ni siya sa bowl. Dili lang. Diretso? Oo, pwede ra. Try ta ani kanang hang jud ba mas satisfy atong babang kaulit. Sweet na spicy cheese. Kani try mi ani kaon. May kimchi po na mo, ma'am. Kaon mo? Katilaw sila. Ha? Katilaw sila. Dinhi sa amo? Mabuhat? Kita lang man sila. Lami? Ako ko katilaw. Asa man imo kuya? Hang tayo. May lami gyud po na siya, ma'am. Singang yun. Magawa tag video na para ka ng by levels ba? Sa man level ano. Ang pinakahang pansit canton. Kani? Pinakahang ay siya diha nga. Tunod. Sorry. Asa So, may sunod? mild ra na siya, ma'am. Kani. Kani day no. Kani yung ramen. Na, kani Ako panda. Gani Shin ramen. pinaka hang.
Kanis, ikaduhang hang. Sunod ang pinakaubos nga hang. Kani. Hindi na siya hang. Hindi man siya hang kayo. Or kani magikuha pa dira. Kana og kani pare-pareho ra. Asa pa ito? Ingat to na na. Pagprinta na na kay ako mo ibabudget. Hindi na ko kabayad. Kasi po yun. Kakaon na kag wasabi. Alam gyud na. Sige lang kay ali naligre na og kaon. Sa tinoorder ba kay mura nag-ice cream kung wala gibutang. Agi, mura sa lagi ni siya ice cream pero inigtilaw kay Hang. Yun. Nakatilaw sa deka. Wasabi man, basta wasabi hang gyud. hang. Unsa may atong ipares ana. Wa lang. Unsa ipares ini kaon anak kuya. Ang maguwang day ni ma'am. Ang maguwang ni kani ang mga Dosi pa man ito. Ha? Dosi. Dosi pa ni? Oo. Dosi ito design. Sunjo. Dosi. Asa man siya ma'am? Sa isini mo mga angel? Oh, mga ilan sa gusto. Lipstick na ka lipstick. Na steam just di ka no? Ganun na lang ka. Tag 60 mo sa kapares. Unsa may ganahan ka? Mga kana na naman, pwede man na. Pwede na. Tagtilang pares ana. Sizing. Pero pwede na, washable na. Ay. Oo. Oh, washable ko na. Stainless na. Hindi pa din. Pila ka ba o duha? Duha lang, iya. Di ba? Tuwa man ko'y kuan barbecue steak na to. Unay, kung kinsay ganahan diri ang mamalit og Korean product, Korean noodles, Korean beauty product, di ay daghan diri na located ni siya sa Bonifacio Street, Baybay City, Leyte. Asa man di siya at bang sa Luncher, at bang sa Food Crave. Dito nga sa food crave of Oh, lecture. na diri. Tanawa lang ninyo gikan sa Prince, tanawa lang ninyo sa right side. Na adiri ang ilang tindahan. Di adiri ang ilang store. Oh, naidaghan kayong mga gwapa nga mga product, mga beauty product. Di atong i-post diri. Magpa-picture pa tadong. May daghan kayong noodles, daghan kaayong mga noodles. Oh. Grabe. Pili lang mo noodles. Nag-ship gadyon mo mga product gikan sa Korea? Oo ma'am, tag-Korea. Ito as Korea. Ah, tas Korea ang tag-isa ja. Sa mga oil unsa may Serum na siya ma'am. unsa man ipagamit ning mga serum diri kanang I-apply lang nimo sa imong- ini kagabi everyday. Oo, gabi eh. Mas maayos siya kung gabi ma'am para kung absorb din siya. Kapila ni? 120. Kani inani? Oo, kana. Jadi ka ni kuan sa kung mainitan. Kinahangin gid nato nga mag-sunblock. Mao lagi. Sunblock lang. Usa jud lagi mangarte, kinahanglan makasabot jud tag unsay maka-advantage o disadvantage. Kay basin mahimo na tang iring. No kani pagpalit kay imura bakbot ko napkin ng imong kuan. Di naman ako naman ni ilabong ining gambot nato naman na. Di naman ni magbalik-balik. Ana ma'am. Ang mga man. Kani asija bay usa na ni kaset. Oo. Nana ni sunblock ani. Wala pa ma'am. Unsa ra man ni siya panggamit? Ano na siya kanang pang sabon sa naw, toner, serum o cream. Ma'am, Asa man inyong sunblock dire? Kaya mo Nasa gamit ubos, kani. Oo, kana. Kana. Pila man ni ka 50. 50 SPF. How much is this? 220. Pwede na. Asa man ang maayo diri ang tulo, kada sa kadaghan. Basta may gusto niyo mga kuan mo. Kanang mga tuko merkado mao imong gamiton. Kani, pwede ra po nimo. Kani, kani. Ah. Kani kay more of waterproof bitaw ni siya. Kuan Kanang, sa for example, pamaligo. maligo. Oo. Ang kani lang o kani. Kanang kung hili ka mag-makeup mag-toner, magkuan bitaw, mag-moisturizer or mag-BB cream, pwede po ka ani, pwede po ka ani. Depende nimo. Mag di ko hinihingi ko an. Kana sigurong daghang sunblock no?
Daghan ang kana gusto nimo Oo, ana dugay. ang kana. O, kanilang ang paliton. Oo, sige. Sige, kana lang. Mao lang siguro na. Pero mo iban-ibanan og katiguang na itong naong. Kining mag-40 na sa suwan. Ma'am, nakay kuan ma'am akay free nga tote bag kay naka 1.5 basta makaabwil og 1.5 above na kay tote bag. Oh, pila man ang bayran di ay. 2031. Oh, O, asa man akong pitaka dong? Be, picture isa na lang. Bye. Okay, bye-bye. Salamat sa maayong pag-abi-abi sa inyong you, tindahan. ma'am. Please Okay. do subscribe and click the notification bell. Okay. Okay, thank Okay, you. thank Bye-bye. you. See you on my next vlog. Wow.